Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw karon sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 20 na. Nining buwan karon sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karong buntaga mga higala. Human sa sunod-sunod nga rollback, big time na usab nga pagtaas sa presyo sa lana ang ipatuman karong alasay sa buntag. Straight to the Sus point. Ginoo ko, lain na po ni mahigalang pag-increase. Katanig pagtagad ng buntaga, ha? Mo ni musugat natong balita rong kabuntagon. My God. Hay, mo ni mahigala, no? So sige, ato ning tagag pagtagad ron mahigala suman-uban yapon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin transition team ni Governor-elect Pam Baricuatro nangayo og tabang. Og iuman giya gikan sa DILG alang sa hapsay nga pagtugyan sa pangagamhanan diri sa Kapitolyo sa Hunyo 30 o paglingkod na niini sa katungdanan. Straight to the point. Kay diri sa Cebu City Hall si Mayor Raymond Alvin Garcia paspas man kaygod nga ni Kunsid, ha? Ni anang Mayo 12 pagkagabi mahigala tan-aw nga nahuman-human na ang iskutinyo sa mga election returns. Ni Kunsid na dayon si Raymond Alvin Garcia day wa nay daghang langas. Mao nay sakto, at least mga higala ba nga kana bang sports ba? Unya ato maning pinangga ang sugbo, so andam na ang transition team ni Mayor Raymond Alvin Garcia para itunol na ngadto sa transition team sab ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archibald. Straight to the point. So hapsay lang kay mga higala, no? Pero sa Kapitolyo, wa pa gyud mga higala transition team hangtod karon. Si Governor-elect Pam Baricuatro na ana siya transition team ready na nga mosao. Apan si Governor Gwendolyn Garcia hangtod ron wa pa sa transition team nga gihimo. Mo nang nagsuwat kagahapon si Pam Baricuatro ngadto sa DILG nga tabangan sila, giyahan sila unsay pamaagian eh. Kay mura man og wa pa may mga sinyales. Murag hangtod ron mahigala wa pa man gyud kadawat in taon si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iyang kapildihan. Straight to the point. Katugong niya mga speeches mahigala mapahitason kaayong paminaon. Bidak, wa sa magdahom nga mahagba sa adtong eleksyon na indaykin. Wa sa magdahom. Kisabay nagdahom kita mga Sugbuano, nagdahom bugod ta. No? Pero mo na lagi ka na bang masubraan mga higala kay kinigong kapildihan ni Gwen. Og atong analysaron pag maayo mahigala nga real talk lang yun. Lahi ni sa mga senador. Ining sa mga senador mga kigalaan, dako ang Duterte factor sa Sugbo. Na naman, naklaro naman sa data. Na naman resulta mahigala majority sa nakasod sa top 12 mga gi-endorse man sa mga Duterte. Pero nga rin kas gobernador, lahi ni mahigala nga kumbati kini sa local politics. Nasagol ni ang sa gobernador, ang Duterte factor, nasagulan sa kamaldita ni Gwen. Nadugangan sa iya mga prioridad nga suroy-suroy, wa ginunaha may gala mga hospitals. Nadugangan sa iyang gsuon nga ayang parinting vlogger. Nasagol na tanan. Mo ni ron, no? Mo ni resulta mga higala mo na to din tagaag pagtagad rubuntaga sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ako natingala kay ko si Winston Garcia bitaw mahigala na naman. Klaro naman dai sports lang ba? Wa maglangan ni ingon si Winston, salamat kaayo sa mga ni tabang sa kong igsuon. Onya atong gi-congratulate ang bag-ong gobernador og atong suportahan. Simple kayo mga kahigalaan. Pero si Governor Gwen hantod ron di pa makadawat mga sukin tigpaminaw. Mura man ni siya indaykin pagka tingala ko ang mga ginikanan ani si Noy Pabling, ang Noy Pabling. O gato si Esperanza Garcia.
Maayong mga tao man to. May mga tao de, labi pas Noy Pabling, nakakover man ka Noy Pabling, reporter pata sa una del Kapitolyo. Maying tao to si Noy Pabling, ha? Natingala ko ning Gwen mahigala nga lahi man kaayo og batasan ni Noy Pabling ni. Mura man ni mga kagilaan o dili makadawat sang kapilihan, wa jud kakasuway di ay Gobernador Gwen. Kada bang duwa satom sa una ba nya, nay panahon makadaog, napoy panahon mapilde. Karon naman lang ni mahigalang internet na. Ang duwa ro na naman mahigala online naman tanan duwa. Pero kani adto duwa-duwag Satom, duwa-duwag Julin, duwa-duwa og kanang lastiko, na may panahon mo daog, napoy panahon mapilde. Kanang kalakihan nga di ka magkadawat og kapilihan pagkabata pa nimo daan kay kini sa psychology ra. Kasuito man buhi kay bahigala. Kada bang pagkabata nimo unsa man day ka pagkabata nimo? Mo man ay makita nimo karon. Gawas kung dunay mga naka interference na mahigala sa imong pagdako, ha? Pagkagamay pa nimo, makita nimo ang batasan sa bata, ang iyang pagdako mahigala, mo na nga dako ni makita nimo day ba? Tanaw na ko ning Gwen, sa duwa-duwag Satom, duwa-duwag Tansan, duwa-duwag Julin, duwa-duwag mga lastiko, Chinese garter, dili nimo mosugot ni mapilde. Lisod man ang nanang klasiha. Kisa may kadua ni mong bata, ana. Moingo man to mga bata. Yan lang paapila si Kwan, oy. Ay lang paintira na si Gwen. Kay kanana ang gusto mo pirmi makadaog. Kung mapildi, masuko man. Mo na sa theory sa psychology, kanakang Simon Freud na theory. Ha? Kada bang pagkabata ni mo, mailhan ni mo daan day. Kining bata, basta wa lang maadik-adik, wa lang mahigala nabay mga kakulian bang nabutang diha sa iyang pagdako. Pero mamaon na siya, giunsa man na pag matutuos ginikanan. Ako nagtuo ko. Katos ni Pabling maayo gito mo matuto, ambot lang ka baka mabisis ni Pabling din, no? Nabisis ag maayo hasta si Kwan, Judge Esperanza. Pero yung mga igsoon, okay naman. Ngano man ni mahigalang, kisa may ganahan makigduwa nimo, duwa-duwag Chinese garter, nay panahon nga makadaog ka, lipay ka. Napoy panahon mapildi mo dawat kas kapildihan, ha? Dua kag basketball, na may panahon mo daog ni mapildi sad. Dua kag volleyball, nga sa mga sports. Bisan lagi sa binata nga mga dua kaniadto nga Satom. Kinsa may mo padua ni mong bata kauban na ay lang nagpaapila kay lisod man atong paapilon nga. Di man mo sugot mapildi, ha? Oy, kalisod ang klasiha. So sa bata pa ni si Gwen, nagduda ko diday nga muraog, ha? Bully pa kayo, kauban ning iyang parinting nga vlogger. Pag naibata ba kanina, danon kay ba? Mangusi og bata diri, taon-taon na mo piliik bata. At taon-taon na po bisag asa ibutan, doon na mo hilak nga bata kay kusion, ha? Mama na yung gipakita ron nga lakiha dito, kiha dire, ha? Unya babaw sa kiha, di mo tuo. Unsang pagkakalakiha karon buntaga tagad ni pagtagad sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin mga kaigalaan, ato ni tagad pagtagad Presidente Bongbong Marcos Jr. anda makig-uli matod pa sa maayong kabubuton tali sa mga Duterte, ha? Straight to the Kanagong pag-uli sa mga kabubuton day dili man kay na lisod unta ba? Kauban gud sila ang problema ni ron iyang nahinaykan nga gipada sa dahig. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Amo na problema ron, ha? Unya karon mahigala wa na mag-anam na magkalimdak ni si Marcos kay padung naman tapos ang termino. Second half naman taron. Padung naman ang first half mahigala, ang first 3 years na humana. Ang second 3 years na nakana kang second 3 years natrawara inya kung baka kung doon na mga senador na doon na mga congressman nga magmagahi na day. Mahimo naman ka magpagahi-gahi kay total padung naman mahuman ang terminong Marcos. Kanawa ha, timailhan may gala pagdaog sa alyansa gamay ray nakadaog. Nagpakaon si BBM kay magsilibrar sila. Si Lito Rapid ray nito nga. Wa pa'y klaro ron kay nagbinasulay na mga higalang alyansa, gibasol nila ilang campaign manager. Kadako sa gasto ngano ba nga gamay ra may nakasurvive.
Ang ilang campaign manager po nitubag in taon nga wa ko isa ana beyond our control kay tungod anang impeachment case. Og tungod anang inyong gipadas Duterte sa dahig. Sukad adto ang mga surveys mga higala gikulata ta asas laksyon ni angkon gina gilampaso mi sa Mindanao. Gilampaso mi sa Visayas. Mo na prangka-prangkang pagkaistorya. So ingon ang ilang campaign manager wa nakoy ko na di beyond my control. So nagka problema na ron ang alyansa within sa ilang grupo. Di pa ka makasiguro nga kung mag-impeachment tay kana si Lacson, Soto, Pia Cayetano, kana sila si Kwan, di ka kasiguro pa nga mo konbikto gina kay ang pangutanan nako nakautang ba sa kabubuton ni Marcos? Nakautang ba kabubuton sila sa administrasyon? Nanindot ba ilang kampanya tungod ni Marcos? Nakatabang ba si Marcos or mauhinoy nakaproblema nila? Inay makatabang na problema na meron sila, ha? Muna nga, dili pa pagkahuman, pagpapanihapon, alita mga unta, wa mo tunga, oy. Silito rapid lagi tayo nito nga. Kalabutaga, tagantan pagtagat sa panuban usab ning atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa abroad, Pope Leo the 14th, anda mo host sa Russia-Ukraine talks sa tinguha nga matapos ang gira, tining duha ka mga nasod. Straight to the Kini guban pang mga iskutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o kakatawan mo'y akong gialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na po na permi.